scripture reading. Isaiah 25:1-5. O Ginoo, ikaw ang Diyos, pasindugan ko ikaw, daygo ng imong ngalan. Kay naghimo ka man og mga katingalahang buta. O giplano mo kaniadto gituman mo kayo. Gigunog mo ang mga syudad nga kinutaan. Iguba mo ang palasyo sa among mga kaaway. O dili na gayud kini matukod pag-usab. Busa pasidunggan ko sa katawhan sa dumahanang kanasuran o kadlukan sa mga bangis nga mga nasod. Amen. Langpan ka sa mga kabus panahon sa kalisod. Praise O God. panalipod batok sa mga bagyo ug sa init. Ang asmang sa tao sa tawog bangis sama sa bagyo nga mapak sa paril. Sama sa kainit sa desierto gipahilom mo ang mga kabanha sa among mga kaaway. Amen. Sama